Merry Christmas! Kinahanglan ng Espiritu sa Christmas. Naagyo na sa ato kanunay. Magdepende na sa atong relasyon sa atong mga gawom ng Diyos nga atong isilibrar kini nga panahon sa iyang pag-abot aron makahatag nato og kaluwasan. The favor of God was upon him. Nakita nato sa atong first reading nga bahin kini sa usa ka pamilya. Feast of the Holy Family. Karong adlaw sa mga lain nga kasimbahanan. Kung nakita nato nga usa ni ini ka sitwasyon sa atong tagsatag sa kinabuhi, mao ang pagkatiguang sa usa ka amahan. Nga usahay kung walay kwarta, biyaan na lang ni. Mao ni ang usahay nga dili maayo sa atong kinabuhi, nga pasagdan lang nato ang atong mga ginikanan. Ang akong nanay namatay to diri sa ako. Kaya kung makabasa ta sa pulong sa Ginoo, ato ka ng hinumduman. Labi na ang mga batanon karon nagaingon tahura ang inyong mga ginikanan. Respect your parents. Amin ba mo ana mga batanon? Ha? Inay man. Amen. Sa gagmay okay pa na kayo pagdagko di na patuo. Sa atong panahon karon, what favor do you want from God? Unsa nga pabor? Pagkahatag lang og pabor kang Ginoo kung natay panaghiusa, nagkausa ang pamilya parehas kang Joseph, Mary, and Jesus. Gagihimo nila ang tanan. That's why they receive favor from God. So unsa man nga pabor nga atong pagkapangayoon sa Ginoo? Maybe ang tanan nga mga tubag nga Lord ang virus 19, COVID-19 mawala na unta. Pero nga kapanahon ang balita is very potent. Mao gyapon nga virus but very strong. Germany nagsira, Spain nagsira, France, almost countries sa Europe, wala na sila'y gawas-gawas. Wala na sila'y pagsimba, even Bishop Ilmer, no? Sa kuan na lang siya, yun. Sa live streaming, kada adlaw, tungod sa gitawag nato nga mahitabo. Kung nangayo tag pabor sa Ginoo, mao ning number 1 nga atong paghimuon. Nga mawala ang gitawag nato nga COVID-19. But aside from this, mag-aampot na sa Ginoo nga atong pamilya mausa karon nga panahon. Most of the people living in fear that COVID-19 mo apekto sa ilang pamilya, mo apekto sa ilang silingan, mo apekto sa ilang mga kaila. The parents of Jesus obeyed God. Tungod sa balaod, nadalon ang usa ka bata sa templo. So mo ni kinahanglan nato karon nga mismo ang atong mga anak kinahanglan nga atong dalon sa templo. The parents of Jesus obeyed the law by bringing the child to the temple. Gipulpil nila ang gitawag nila nga Jewish rite of purification after child's birth. Pag nataw na ang bata, dalhon kini sa templo og magdala sila og karnero. But Mary,
And Joseph could not afford sa pagpalit og karnero usa ka na ka customary nga offering sa templo. Si Jesus na tao siya sa usa ka pobre nga pamilya. The family cannot afford nga makapalit og karnero. But there is a provision also sa Leviticus nga pwede sila magdala og duha ka langgam. Most of the people, kasagaran nato, dili ta musimba kay wala ta ihatag. Pero ang Ginoo nakahibaw sa atong tagsa-tagsa kasing-kasing, amin ba ta ana? Even though wala ta ihatag, but God knows our heart. Hibaw sa Ginoo atong kasing-kasing nga gusto gyud ta nga musimba. In 2 Corinthians chapter 8 verse 9 nagaingon, kay nasayod kamo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo, bisan siya dato nagpakakabos siya tungod kaninyo aron madato kamo pinaagi sa iyang pagkakabos. Hibalo ang Ginoo. Sa ako nang gingon, wala tay ikahatag. But ang Ginoo mo tan-aw sa atong tagsa-tagsa ka kasing-kasing. Si Jesus na tao sa usa ka ordinaryo nga panimalay nga walay luxury. Natao siya sa pasungan instead nga kutson unta iyang higdaan. Pero uban niya ang mga mananap nga tuwa dito. Mataon ta siya sa mga dagko kay nga mga political leaders during the time. Nga mataon ta siya nga dato. Like all parents, Mary and Joseph raised their son in the fear and the wisdom of God. Gitudloan pa ni si Jesus sa gamay pa naanay pagdisiplina sa iyang kinabuhi nga wala siya pasagdi. Nitutok kanunay ang iyang amahan o ginahan sa pagmatuto kaniya. Jesus, in turn, was obedient to them, grow in wisdom and grace. Timan ini, the Lord's favor is with those who listen to His word and trust and obedience. With trust and obedience. Ang pabor sa Ginoo, nagauban sa mga tao nga namati, naghimo sa iyang pulong, o nagsalig, o pagkamasinugtanon diha kaniya. Pobre. Kita karon nga nasa kitawag nato nga kapobrehon. Kung saan man ang gusto nato nga moasinso ta. Economics. Ang economics sa kalibutan lisod kaayo sabton. Pero ang economics sa Ginoo sayon kaayo nga ang grasya sa Ginoo moan sa atong tagsa-tagsa ka panimalay. But sometimes we don't really obey what God has spoken to us. Wala mo ingon ang Ginoo nga mamilyonaryo ta. Kumuhatag ta sa atong ikapulo og offering, bastante kayo ng ang Ginoo maga-supply sa atong tanan nga panginahanglan. Mao nang economic sa Ginoo. Amin batana. Iyan ang pamaagi sa ekonomiya, dili na ekonomiya sa kalibutan. So mao ni usahay makaproblema ta. Ang gusto nato maasinso kada nato, gidawat nato si Kristo nga personal o maluluwas og Dios sa atong kinabuhi, na born again ta. Then ang second step ana mo ni atong paghimuon. Gusto ba ta nga maasinso tang tanan? Yes, gusto nato na. But we have to be obedient. Sinugtanon ta kay usahay kung kwarta na gali ang isgutan,
Han kayo courage. Di ko courage sa mao kanako nga ang pulong sa Ginoo hatag og abundansya sa atong kinabuhi kung kita magmasinugtanon. Obedient is the key. Kay una-una na to. Kung dili sa Ginoo, kinsa may makasuporta sa bulaton sa Ginoo? It is only God. Now, sa akong giingon, hinumdumi kini, the Lord's favor is with those who listen to His word with trust and obedience. Now, in verse 25 and 26, verse 25, asa may ani? Kuha manikuan. Diri na lang ta. Luke chapter 2, verse 25 to 26. Nining panahon na may tao nga napuyo sa Jerusalem nga ginlag Simeon. Maayo siyang tao og madlukon sa Dios og nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Naguban kaniya ang Espiritu Santo og gipadayag kaniya sa Espiritu Santo nga dili si mamatay hangtod nga makita niya si Kristo nga gisaad sa Ginoo. O siya ka propeta si Simeon. When Joseph and Mary ilang gipresent si Jesus sa templo, Simeon immediately recognized Jesus as the Messiah. Gireveal kini diha kaniya sa balang espiritu the presence of the Lord, those who are receptive and eager to receive Him. Kung receptive galing ta, sayon kaayo nato ang sabton sa lihok sa Espiritu Santo o ang lihok sa Ginoo sa atong kinabuhi. We can recognize nga ang indwelling sa pagpuyo sa presensya sa Diyos naa sa atong kinabuhi. So nagatawag ni kanunay nato, makinahanglan nga naata sa eksaktong relasyon sa Ginoo. Usahay dili ta kasabot. Dili ko diha kay mga born again man na sila. Wa ba di magsulti ang Bible, ana? Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Kung saan man ako, Bishop, nga mahimo kong born again? Simple. Turn with me to Romans chapter 10, verse 9. Nga dagingon, maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo o sa kinisingkasing mo to kang igibanaw sa Diyos. Gihimo kitang matarong sa Diyos kay nagtuo man kita sa kinisingkasing gayod og maluwas kita kay gipahayag nato kini. First sa akong pamilya, ako lang primero ang na-born again. Kung asawa, di pa na kayo mutuo. But it is a process. Nagtuo ko nga naay kabaghuan diha sa Ginoo. Even nagatrabaho ko sa dagko ang kumpanya, dili ko satisfied sa akong kaugalingon. Something is missing sa akong kinabuhi. O kana naana ka na to nga pareha sa usa ka bato nga ibutang nga para mahuawom siya sa ato. Meaning God is missing sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mo ning gingon sa Romans. Maluwas ka kon ipahayag mo nga si Jesus maong Ginoo sa kinisingkasing mutuo kang gibanhaw siya sa Dios. Confess, believe and accept. Aming matana. Atong isugid ang atong mga sala. Sa atong pagsugid sa atong mga sala, nag-ingon ang 2 Corinthians 5:17, if you are in Christ, you are a new creation. Iya tang gibago sama sa usa ka bata nga natawo. Amin matana. O sa kumuadto ta sa Ephesians,
chapter 2, verse 8. Kay pinaagi sa pagtuon na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. It is a grace of God. Giluwas ta si Ginoo tungod sa iyang pagkamatarong, dili sa atong pagkamatarong. Amin matana. Kay usay man yung mata nga may man kong tao, wa man ko'y gilupig. But God is saying to us, dili kini sa inyong buhat kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. It is a grace and the mercy of God tungod sa iyang kaluoy. Kitagaan taniyag kaluwasan dili sa atong kaugalingon nga paningkamot kung unsa atong nahimo. It is a grace of God. Ay kung tungod sa atong paningkamot manghinambog na ta. Noon ang kaluwasan, it is the work of God. Iya ni sa Ginoo o dili ni iya kanato. Mo na ang 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Iya na tang gibag-o ang atong dagway wala maunsa mo ra gihapon. Kung ang ating ilong pislat gihapon na. Ang pagbago nato naa sa sulod sa atong kasing-kasing. Inside and outside. Nabago ang tao, di ni mo na mahibawan. Nga naman tungod sa naa sa sulod sa iyong kasing-kasing. Parehas sa hangin, maghangin karon makita ni mo na nga hangin. Tungod kay nga naman, ang dahon, galihok man. Pero di ni mo makita nga nung galihok. Tungod sa hangin. The same as the work of the Holy Spirit is like a wind. There is changes in our lives. Now, 1 Corinthians chapter 3 verse 16. Sa walay duha-duha nasayod kamo nga kamo templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Busa ang moguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios, kay balaan ang templo sa Dios, o kamo, mao ang templo niya. We are the temple of God. Once Christ in us, nahimo tang templo sa Ginoo. Amin matana. Ina yung tapad, templo ka sa Ginoo. You are the temple of God. Why? Because the Spirit of God dwells in us. Usahay dili nato na mabati. Pero mao na ang gisulti sa pulong sa Ginoo. Ask the Lord to renew our faith. The indwelling presence of His Holy Spirit is with you. Ato siyang daygon, ato siyang mayaon. Nga kita ni uli, diya Kaniya. Si Simeon was not alone in recognizing God's presence in the temple. Si Anaa mismo, nakahibaw Anaa. Pareha sila. Pero ang balang Espiritu mo ay naghatag kanato og paglaom kung kinsa katong nagsalig sa mga saad sa Ginoo are true that God is really faithful. Muna karong panahon na, Mary, Joseph, and Jesus went the temple together. Mabari ang usahay mag-communion tanga by family. Pamilya. Tana. Once si ninit ang istorya may siya nga, usahay makahilak ko. Ano naman, kita na ako mga pamilya nga nag-receive sa sakramento sa lawas o dugo ni Kristo, sila tanan. Kung nakahatag na, no? Sa kalipay sa Ginoo. Nga, ang usa ka pamilya, it is holy before God. Ang mga batanon, kinahanglan nga dili mo magmasinupakon sa inyong ginikanan. Amang batana. Nga pagkatiguan, dili inyo pasagdan.
Labi nagway kwarta, pastang luuya. Kung nagay kwarta, di pasagdan kayo na may makuha. Dili ta mga Kristohanon. Tahuran ninyo ang inyong inahan. Amin ba to, anak? Mga batanon. Sikaan lang ninyo na inyong inahan. Amin mo anak? Mga batanon dia. Kaya mo ning problema na to Pilipino. Tatay galing mahadlok. Pero nanay adik bali-bali. Lami kayo panglitikon. Agod ng uban may pagituok taka sa gamay ka pa. Respect. Og mga asawa, tahura ang inyong bana. At the same time, bana, higugmaa ang inyong asawa. Nga namang higugmaa, dali may kaibog ni mga lalaki. O higugmaa. Ang babae, tahura. Kaya kung kita mga bana, kung maayo kay ta, samot mahigugmaa itong bana na to. Amin ba na mga bana? Kung hangal po ka, di ka na mahigugman mo. Hiluan ka pa dana. Timplag ka pa eh, abutay yung glanit. Back to basic ta sa atong pamilya. Like what Jesus, Mary and Joseph, nga ilang nahimo. Time for us. Usahay sa atong sitwasyon ng Pilipino. Mga bahay ragyan, mga asawa ragyan ang manimba. Ang mga lalaki, may ilang nga, sige kayo, musunod kadugayan. Tawabig na matay, ligsang kagkalit. Sao na ni mo karon? Wa ka kahinulsol. Bahala na ginawa na iya na. Kaya dili ta maka-judge sa anak. But God assures us, gatagan ta niya og mga rason sa atong kinabuhi. Naabay anything naka-hold back from giving God your unqualified trust and submission to His will for your life. Naabay nakapugong diha. Kitawag na to nga unqualified trust and submission to His will in your life. Pamilya. Bana. Bana bago minyo, mingon nga dear, yung asawa nga labad ako ulo. Ay sus, ato ta ospital. After 5 years, dear, labad akong ulo. Ay hiluta lang na diha. Mga 20 anyos labad lang ang ulo. Pag inom lang kurtal diha, mawala rin na. O medical ba o unsa na. That's how we treat kanato. Dili ko exempted na kay usahay nga na masag ko. Gani ako ang asawa kay makasabot na ako usahay. Kasi sige lang ka pag singhag. Sukat sa itong pagkaminyo, sige lang kag singhag na ako. Ibaw maday ka kasi singhag, mo reklamo pag ka. Nga sa mong pamilya na yung mga igsuon. Ako, sinong Noel, Chuchi, mga kuang kayo, mga kulirik ng mga tao. Pang kayo, saba ba mga reaksyon. Ang mga kalma po kayo, padidindo. Bahala nang nag-uwa, nagbagyo diha, naikwami diha, baklay. Di ko na mudagan. Di ko na mataranta. Magyapot ako magwas nung Henry. O sinong Amos. Di kataranta. Pero kami, lahi mga branch kay sila nga liwat ko nimi sa among inahan. Katong inahan na mo kay isog man. Di man tinutuniwa just. Nya si daddy, kalma raman kayo. Kalma, but kuan siya. Kalma nga, what we call, firm.
kalma nga firm. So, punta-unta mga lalaki, na kalma lang ta, but firm in our decision. Kay mga bata, magbuot man eh. Saya akong anak, ako di ka diri layas, pagkita imong trabaho. Di mampun mo layas. Ano, pag minyo, di siya siyang magminyo. Ako naging na sa minyo, kaya ako'y buhi sa imong anak. Di siya siyang sugot, kaya burag di maitanahon ko no. Kaya ang mami, galong na ni og apo. Ambot lang kahag makaasawa ba ni, basi makaasawa sa nig thank you, ambot lang kahada ni. Iyampo na to na. Decision sa pagminyo, iyampo. Yung mga batanon, gwapa gaya ito, anak, gwapa yun. Gwapa ang batasan na yung tiger. Nga pagkaminyo, ultimo, ang nanay di makasaka. Ang nanay di ka pangayo og kwarta. Kay mas ko ang asawa. Mo na ni karon. Kay ang asawa mo may trainer sa tiger. So, wag ilooy kayo. Pero kinahanglan lang natay pag sinabdanay. Magbatanon, love your parents. Gugmain yung wala may perpekto nga tatay o nanay. Amin bata ana. Dili mo nakasala inyong tatay. Mo ko, ugma, balhin ko, mangita ko lain tatay. Di ba? Pwede ba na o dili? Dili. Pasigya po simbahan. Di makaangay ni mo, mangitag laing tatay. Go ahead. Mangitag imo. Dili mo gusto og spiritual father ninyo, go ahead. Pero prinsipyo na sa Ginoo. Kung wa ka makaayon sa imong nanay, imong alisdan og laing nanay, laing nga pamilya, you cannot do that. Dili mo na mahimo. Why? Because it is God's principle. Pag sumitar lagi og laana ang importante kanato amin bata ana. Mga bata, you have to submit. Then right now, allow Jesus to flood your heart with His peace, love, and joy. Niagi na ta sa gitawag nga naana si Kristo. Natay paglaom diya kaniya, natay pagtuo, natay kalipay, o natay gugma. O kining upat, mao kining mo-operate sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ang problema sa pamilya karon is, we are flooded by materialism. Materialismo ang kalibutan karon, mo ning delikado. Nga ang bata kinalag silpon, ipakilibag yung kag silpon. Tagaan mo pindot-pindot, ilabay na. Di man nila kakita. So beware of that. Mga ito si Ginoo, Lord, tagai ko. Og mao ni Ginoo. Pagbantay ta sa gitawag nato nga materialismo. Kaya kung na-TV pa TV atong silingan, ang palit sa templa TV, bisko ibayad. May nguday nga, TV pa TV, pero okay, dua kasi mana ko rin, embargo naman na kaya kabayad. Be sure as a family atong paghimuon. And offer to God everything you have, what you desire. You desire your life, family, friends, health, honor, wealth, and future. Matthew chapter 6, verse 33. Seek you first the kingdom of God and His righteousness. Everything you need to know, love, and serve Him now and enjoy Him forever. Everything you need to know, love, and serve God. Dili ni akong gitudlo, dili ni overnight. It takes time
labi na sa atong tawag nga ekonomiya. Ang Ginoo nakahibaw sa atong tagsa-tagsa kapanginahanglan. Amin ba tayo? Amin ba tayo, Anaa? Start giving sa Ginoo kay mo ni makatabang kaninyo. Ug encourage na ako ang mga membro ng simbahan, no? Kung naamoy panginahanglan, makatabang ang simbahan, ayaw lang mo pagdumili sa pag-anhi. Mga pisos-pisos lang, okay lang. 1,000, hunahunahon na to, milyon na wadya. Kinahanglan nata sa pagtabang. Right now, i-announce lang ko ang balay ni Father J sa Mulabi na sunog katong Domingo o Christmas. Oh. May pa ilang kaon-kaon dito, shooting sa buntag. Daw bi ka nasunog ba nilang silingan, nitabok ang kalayo dito sa ila. So magpahimo na sa tagsulat para ato siyang tabangan. Nakatabang na ta, no? Mga deacon dari sa church, clergy, nagpadala na og kwarta. Yesterday ba to? Rex? Friday, oh. So nakapadala sa gahapon. So maghimo tag sulat para ato siyang tabangan to help the family of Father J nga makabangon usab sila sa ilang tagsa-tagsa ka mga sitwasyon. Mao ka ng ebanghelyo gihangyon tanan sa pagpanindaw.